good morning. Good morning, Philippines. Is indeed, Ikalawag, Lanao del Norte, way lalaha. Lanao del Norte na. Mga ligo me, kay Armawang Dapaw. Uy nga namang maligo man tagdagat. Aron, mawala ang sisto. Di oy, Nangihi Ma- mangihi. Makapayog sa mud. Ay, we, wa man maayo ko sa mad. Nabrahin man noon. Ako kay Arma tangtang ang Buling. plimas hubak. Nadahubak na ba? Naday Mawala ang mga Tambal mo buling. siya sa ubo. Lagi. Dayon Wang Dapaw pa. oy. Dapaw. Dapaw. Og hilo ko no kag ngipon pagkuhag balas Oh, tama. Yan na. Oh. Enos no sa imong ngipon. Nga, what if full state? Tapos nako nga walay way ngipon. Dili ra ba? Uy, dili ra ngipon mo puti oy kanang mga singit lagom pala. Kaligaw bitaw ko Lagom ka na. Oy, bagnos. Lagi. Isa pa, Sa pa yung mga kaayuhan sa dagat. Kana lang morning inaaraw mga orasa pero sa udto na dili maayo ang dagat kay maka-sunburn siya, makadaot siya din. Ang mga UV rays mo na maka-cause og cancer Uy. sa atong Nindot na siya imong gingon nga sayo. Kanang bang muwa sa mga apap og buni. Ihumol-humol sa dagat para mawala Oh, mawala ang katon mao sa di ay ang dagat parat. oh, tambal man siya. Kay gi gihian og kadagan. iyan sa isda. Nangihiyang isda. Ang isda. Tinood yun na. Ikaw no wag di nakatugkan nga nung parat ang dagat. Dili na kombinasyon na sa kuan kanang sa Oh, kadugang katong panahon. sa kuan. Sa kadugang panahon sa na tanong story na. nga nganong parat ang dagat katong Naghimong. giant ba nga gihimong tulay sa mga kuan Sa sa mga tawo then nagdalag asin na nabuk sila dito sa kuan. nahon No, then Dayon. nahulog ang kuan, nahulog ang mga tao kay gipaak naglamigas ang giant. Jen, gibawa na ko atuli. Kanang Di ba mao man na ang sa kuan? sa story? kanang mga alamat. Oh, mga Ako alamat. alamat nga na nahibawaan na o nabasahan sa unang panahon nga nag-edad pa ko o elementary days. So magtututom sa. Kanang Re, nangihi ang nagkuhan higante, walay undang-undang. machine nga mo produce siya og kanang kuan kanang asin ana. Then ani ana to si ni ana ang ang author nga kanang gasigi siya kanang Sige, galing. kanang sige Sige, usap og asin. Dili sige sa galing og asin o galing then mo kuan sa ba kanang hangtod nga napuno ang ihang bangka o sa dihang hangtod Nayabo. nayabo mo dan kuno ning hinungdan nga ang dagat parat. Ako na ko naibawaan sa science, pero nalimot naman ko eh. Tigulang na gyud ay. Nalimot ako. Pero Wala siya part na siya sa tabang ug sa kaning diri sa Pero, nature. Oo. ang istorya Pero nga tuwa diri unsay unsay kayuhan nga naa sa dagat. pero ang istorya Sa gyud mga nga paralyzed nga mga tawo nga dunay gipangbati, dili lang kay dagat kanang balas apil lumul-lumul. kuan ka Ilubong ilubong ka. Oh. Ayaw ingon nga ilubong ka butangan ka cross. Ilubong kang buhi. Ilubong bang buhi ba? Tama na po dahil sa Therapeutic ba o naman dunay tambal gud. Daghan man gud og mahimo sa dagat. Pero balikon tong parat. Ang ginama man sa Ginoo, wa man imposible sa Ginoo. Dili. Siyang parat. Sayon ra kay naayog labara imong nahuna. Sa kadadlaw maligo diri sa dagat sa kadaghang mangihi. Tinood na. What? Muparat yun dagat. Nga lang na may mamaak sa dagat. Hala pa na, usapod na. Hala, kuha na Dili wala nga na. sila dagang karon di mamaak daghan. Asa? Noon sa? Dagang manuslok. Magdalag alcohol. Dili natural na niya. Ay saba magara ra ba na. Magara na siya. Yung sa na. Basta secret na na. Secret na sa kabalo. Kaya kabalo ko na daghan. Nanay daghan. Kaso lang dili lang. Kanang ana-ana lagi, ana-ana. Oh, ang iyang laway ana. Ang kanang iyang kuan ana. Mukatol mo gina siya basta na kay Bun eh. Marabi tagkasok-kasok ko na yung Naayo na akong buli sir. Naayo Uy, na. na brine. Di ba sa bangos kanang mag-brine tan butang mag-asin.
Oh, na bright na po niya to ako. Nalipritohon. Basta daghan kayuhan sa dagat. Anong palat mo rin day? Ay da. Isa pod ma-exercise pod usay imong heart pod ana. Oh. Sa sige mong swimming, sa sige mong langoy-langoy. Malibang tas dagat? Allah, Dili tingali sir oy kay malibang musulod mo na. Iya, Ini yan langoy, ang musunod ang- luyo mag. Di mo na musunod ang tubol ni langoy. Oy, Ha? musunod na nimo. Sunod. Oy, what ako? Dili ka Kasulay maayo. na day mo. Ay, klaro ako 100% sulay ko sa una ra. Bata pa ko. Nakasulay ko. Dili nakita. Nakasulay na mo og ganang pangilo og bato. Wala. Wala, oy. Malibang ra sa ibabaw sa bato. Dahon sa gunoy. Oh, nalibang na sa ina sa Daw, kuan, babaw daw, sa oy. bato sa sapa. Adili oy. Oy, speaking kalibang na ako experience ana. Sa Cebu. Ingon ko kung iyaan. Di, kalibangon kay ikutin sa. Dali ato ta sa CR. Sunod po taon po ko. Kanang kasagbutan man. Then hagunoy man ba? Ingo nga, sige na dai. Ingo, may CR ti sa kanang ilaw. Unya to ay sa unahan ay nag-construct og kanang 3-story nga kuan nga hotel di masala pula Agin dapaw si ako nawala kung kalibangon Katul ba? silbi. Nindot siguro og malibang ka og dagat. Musalom na lang Stop it. Get some help. ka. Kanya ito itungan. Dili, musalom ka din, langoy ka dito. Pagtulay ni. Uy mangita di mo. Ay maluk daw rin mo daw. Musulod mo ko inigana mo sulod bisa sa pressure. Nagsige man kag sikan-sikan, nagsige kag sikan-sikan di so magpalayo gid to siya. Nabi. Oy, musulod Ay na gab sa kusaon nimo kaabog daw. Gar. Maingon ko siya nga ang biyaan ko nimo. Ay inigana bitaw ni mutis ka mo. Nganong biyaan man ko nimo nga part man ko nimo. Ano siya no? Ayaw ka. Uy, basuhan naman experience ka. na oy. Tinuod biya na. Damor rin mo siya abugon, damor mo. Lagi Ay abi ni mo. Di ko mo dinay ano ay katinuod. Murag ka nang imuhang, dili na ka gusto ba? Oo. Kanang, Na-obsession himo. Isa ang sa maning amuhan. Mamiya man. Lagi. Ano? Inaani ba nga? Basta daghan kayuhan lagi. Ang ka lagan di kayo dagat. Mawala po ang imong kanibitong itong bitas mong tikod. Ma-scrub nimo. Kanibay imong kalyo ba? Ma-scrub mo sa bara, balas. Ang unang Oh. yung benefit niya itong makuha sa Arthritis. dagat. Makuha Wala gid po. makuha gid ang buling. ngano ka nang inignaga Arthritis sa po. dagat, kay maisar ni may muntiil. Oh, Murag ato sa mala. ngano? Ma-scrub lagi. Oh. Okay ra basta kay ana lang ang bukid. Taray. Yeah. Waki-waki. Oh, tanawa nakuwala among mga buwag tikod naputi. Yeah, naputi. Hello, Oh. nagkuanta no di kita kay ani Dili no. lagi ibagnos lagi nimo siya. Yan naman. Oh. Kay kuan man kanang murag naglutaw man ka sa tubig, gaan man imong lawas. Di bisan kaning bara, bisan kaning balas ri. Ato pa Magugkod ang maala balas. na to. Ano? Oh. Lagi oh, mahimlo man gud siya oh. Tilawi daw. Oh. Tilawi daw. Nalapoy ka na tilaw eh. Ana sila kung ang imong kulungkog mo tamis naa kay diabetic, ay diabetic daw Sa ka. kugmo. Kung ang imong kog mo daw tamis Tamis. diabetic. Ah. Kung ang imong kog mo pait na kay diferensya sa Nya, imong mangutan gallstone. ako. Kanang kugmo gikan ba na sa sukal. Lagi Wa pa may ba? asukal nga mo gisipot nga no matamis man. Di ba? Mo na Dili oy, siya. abog na siya. Di. Dili. Ha? Aminaw sa. Oh. Imo. Oh, timay na sa mo. Ha? Kung ang tamis Unya imong daw kog bi mo. nay makakita nimo imo gikaw. Paminaw sa ba? Imo Paminaw kugmo sa. imo gikaw. Paminaw sa. Kung ang imong kog mo tamis na kay kanang diabetic. Oh. Kung ang imong kog mo pait na kay kanang Gallstone. diferensya sa kanang sa imong puto-puto, Ah. abdo. Kung imong tilawan, na kay diferensya sa utok. Adili ko ay makita. Moingon lang sa kuha. From Hello. now on, akong tilawan na Nabuang kung naman siguro to. Ala ka Nya mabidyohan. Uy, di, mabidyohan pag yung ka ba, gigiw ka kag video siya, bila, nangalungat siya din, iyang gikaon, nalakala, patay. mo na nagitawag nga service user nako. Nay gamay, Service user, another Ay, gamay. term sa MH gap. na patay. Service Wala na user. sa dili na Dili na image siya gap. ipatawag og image gap. Service user na. Mm.
Kay ang image gap kay kuan kay naa siya kuan ba naa siya Mura manggug kunog ma-discriminate ang kuan ng image gap. kay na may gap. Service sa tuli. Mental Service health user. mangguna siya Service user la ang is ug imong ilisag shabu. Shabu user. Allah di gyapon maayo sa ngano man ang naimong service user siya. Na ana mong gumikan sa shabu. Wag gyapon. Oh. Sige lang at least nga At least naa siya user. ang shabu gihimong service. Okay gyapon. Larga. Siya kog budbud, siya boboy. Shabuboy. Oh. Ani unana nagmikan sa shabu. Hala no? Ya. Kanus ana po ka tama may magkuan magkanang mag Lumbag Langoy ang The Sisters Act. Ready, 1, 2, go! Leading. Okay, ang nakadaog ang kuan pula gikan kini sa Lanao del Norte. Yay! Pula. Taga-bukid. Hindi ba? Taga-bukid mangunigikan. Taga kay Bawando. Lami manggod siya sa dagat. Ay, Kunti man siya sa dagat ang kanang mga lagot mon kay mabitbit manggod nato. Ang makaroni di mabitbit. Mabitbit man pero bugnaw man siya. Dili day sulod sa rep. Magkalat-kalat. Mapanusan pod. Magana kag makaroni. Oh, makaigit pod. Makaroni spaghetti, magkalat-kalat diri. Pero pero nin lami manggod ang sinog Baguio og kinilaw basta dagat. oh, Oo. Nya ma-enjoy po tong dili maligo dito ra. Oh, di tara na may pay na sa isda. Sinugba og kuan. Lami sa dagat kay naraman diri ang isda. So doon ra. fresh. Presko kayo. Dili. Oh. Ana mo sa diri, panit ni mong saging. Ug mutugsaw siya din nga. Pwede Iya sa to. Nara. Kaon. Daube. Spaghetti tugsaw. Dire, anya, pag masayo pa ka. Naday kay gibini so nang mo. Nya matingalat sa nung sa buto siya. Na may gipamudyot komportable gyud siya. Ta kamote. Panit ka. Mahulog Pwede ra pud nimo dakpon. Oh. Nakaron ka ng mga kuwan lain man. Lahi jud ang salagon. Ni anhi ka og dagat kay gusto ka maayo. Man ang Usa gina. imong kanon. Tama. Maayo. Maayo. Mga native. Kay kanang tama. spaghetti kanang sa mga fast food chain ko ana siya kanang abas bisag unsa basta kanang Dili siya pwede mangguji. instant food. Di mo siya pwede di kaunon nga walay lamisa. Dili pwede man ka man siya pagbit. Tabang gara. Kanang mga Dire. kuan gud Wa may May lagi. balunan. Oh, kinahanglan man gyud kag kanang naibutangan nimo ba? Nga kanang mga lagot mo, pwede ra mabitbiton, pwede ra nimo wa na lamisa. enjoy pud siya dayon. Daghan pug benefit ang kuan kanang mga lagot mo. Tama. While sa kanang mga instant food, ang atong makuha nga benefit sa instant food, instant life ra pud siya. Instant death, Dinalian. dinalian What puros. is instant? Dinalian. Kontrata rang kinabuhi. Oh, puros dinalian. Dinalian. Oh, dali ra pod. Dali ra Lahi sa ra gyud ang sauna no nga ang ilang pagkaon kanang saging, kamuting kahoy. Kay ang ilahang kinabuhi pataas. Ang ato ang mga anak karon kay dili naman sila anak god og manggawas maligo kinahanglan gusto gid nila na spaghetti, na manok, Paistoryahan na ang mga lato. artificial. Kami luoy kay mi sa una kay mo rin pagkaon. Oh. Pero which is mao da ito'y pagkaon gyud nga Healthy. Oh. Healthy good kay siya. walay Walay preservatives. pareha na to ron bawa tay sudan o tara namaypay na sila sa Ikaw wa kay sunan. Sinugba. sinugba. Sayo kay nagluto eh. Sa una pong panahon. Alam mo ganin nga. Alas 3 anak ko sa inyo. Alas ko Alas 4. Kanang social nga socialism ang gumo nakainganyo ni mga nani ani mga batanon ron. Dili sa Okay, kaila ano, kayo, dili sa ganahan. Wala na sila aning mga Bumikan sa TV, sa social media kay diha man nila matan-awan through advertisement. Kayo wala pa sa makita. Di parehaan ning naa sa mga bukid-bukid, mga
isolation area ba nga ang mga bata kaon lang bisan unsa. Ang atong mga bata ana mga Instant na walay yan. chicken, walay noodles, So, walay kanton. Mo na gingon mo Jay nga mas maayo makapuyog bukid kaysa syudad. Oh, Ha. Nindot ang Diba? bukid. Kaya Oh, gusto nindot man ang mo bukid pero kapoy laghay. si fly. Pabuyon kay ingato oh. Bitaw no ato bay makumpara ang dalagang bukid ug dalaga nga nasa syudad lahi ra bag personality. Oh, lahi pag yung personality labi pa gani sa ilang kanang ilang sa gani sa mga sinaninaan. Oh, lahi Ug ako sila. makapuyo ko nga nakabuntod. Magkuan jud ko, andam gyud ko daan og kanang tagdugay jud ko munaog ba. Ay kompleto gyud ako Eh na. magdala kog takong. Imagine ali, ngano mo yung kagtagdugay ka mo naog, tuwa ka sa bunto nagpuyo. Mo palit Kapoy ka kasi kaya. naog ka. Nakulangan ka mo sa ka. Uy, nalimot ko sa bitsin mo balik mo. Oy, so ang imong nilungag dito, wala nigutok na. Nasunog na. Mo na sila talagsar gid sila mulugsong, gumikan kay ang kwan. Palit na tanan. Nga nung ang Ang palit na taga-bukid sila. na magsigsudan og bula dili man kidnihon. Nga kaning nasa Oh, patag kana nindot kay kay na, dili sik. na kayo kidnihon. Sik, nindot Sige ka na na ni mga magkalang pangutana. palimot sila ang Oh. kanang ang singot manggod ang Tinuod na. maunay kanang toxic sa atong Doon na po lawas. eh. Oh. Kung gusto unsa atong kaunon nga sige tang pasingot, sige pasingot. Dili la kayo tam-an atong lawas Dili, ba. bisan pag mukaon mo sila ginamos bulad, pero Daghan utan man mo ang gud utan. sila. Grabe din. Grabe Oh, po nang utan ilang mo gud sila. pasingot. Kasagaran Labi na po utan daw man jud, kanang wala kuan. biya isda. Gamay na lang Oh. ang ginamos, gamay na lang bulad. Simuto na lang utan na. Utan na lang Dili mo nakayaan kanon. gyud, nas kidalos, tinuod gyud na. Mao na ilang Uy, balay sa nagalaw na kidalos, mo. bukid. Grabe ang stock nila sa ginamos, tagtunga sa taro kay malwigay, bulad naapod. Kinahon-kahon. Kidalos gyud bukid. Naagid sila sik mao ginailang ginasubak sa utan. Wa mo ko kadungog ipang kidney. Nga utan gyud nila ana inong kuan. Naaman ko tigpanilhig. Sige Ah, man sila. oh, uban. Ang utan Gisubak man nila gud ya. Lami kay lang mga lawoy dito kanagi lutya, kumpleto gyud lutya, mga likway, tanan gyud na lindot Anong kayo. lawoy? Chinese pinang lawoy. Ha? Chinese pinang lawoy nga Oh, pagkaon. sila og si Oy. Og si Oy. Sila og si Oy. Di ko ba tama dito no law, ugoy, ugoy. Mayor magani ang dito sa kuano Si baroy. Oy. Lagi, kuan sila oy, wala sila kanang kuan sa problema silang sudansik ang bukid. Basta kugihan lang ka mo tanom nga naa ka sa bukid, di gyud mo tabo nga mapas mo ka. Diyan lang guys mo nga naagi ang kamuting kahoy. Pero basta lang sigla Kaldero, pasingot, rabbit sige biton. pasingot. Hmm? Mawala gina ang toxic sa atong lawas. Nya sila pod sa bukid dili kay Magdala ra ko kaldero dito eh maglungag Wala langkat. man Sila yung kainom tubig og coke. Tubig na sa Oh, permi. sakto sa soft drinks. Tubig na naa sa tubod. Dili. Kung gusto Naapag sa sila, kuano, makatkap man gud sila butong. Di naapag yung Oo, ilang ang butong. tubig ba da Oo. kanang natural pag yun kaayo dili pa sa ato ang tubig nga ingon Then, ang mineral unya pag himaniman wala na Uminom dito sila dito og mga kuan kanang Naagin tuba. sa ilawom sa bato ang ilahang Sa tuburan may ba. kalainan sa bata sa siyudad o bata sa bukid. Na mo na Ang bata sa Tinuod syudad gid na. kay walay sinina diri ba? stainless. Kanang puron ra. Pero ang nasa bukid kay sinina ra way puron. Sa una karon social ang sanina sa ang bata sa ubo social na pampers. Okay, sa syudad, Oh. igang biya kayo. Uy, dili lang. pampers. Sa Oh. syudad pampers. Ah, Sa bukid sa kusarina. Katubang naibahag bitaw sa kusarina pero katubang kasagaran sa bukid oy kanang labi na kanang mga isolation area wala oy sinina ra oy dayon walay underwear. Oo. Katanawa lang unang sa mga mga vloggers kanang kuan lang yun kanang Pero wala- sa tinuod wala lang, yun, oh. istoryahan man ako, ang pinakaligo ng immune system, ang mga Bukid. bata nga naa sa bukid. Ligon kasi sila immune system sick. The more man guni Buntag mo pa ang sayo, bata nga ipusan nakakaon na lang sa ako, kulay dili sila ma-immune. Nakakaon nagprutas kay ngano kugay mamulak og mangga, kugay mamulak og santol, Manguhag bayabas. manguhag bayabas. Daw di sa syudad, makakapanguhag santol og bayabas nga Merkado. paliton man tanan. Merkado.
Pareha na mo elementary ba? Nga. Walay problema ang Ining pangbalon. Ato eskwelahan mo. Oh. Day bayabas ha Ah. kataon na yon. Ing ani kadago ining abot sa eskwelahan Ibali. bayloan dag papel. Oh. Bayloan Lahi, dag Jud. papel 5 ka buok. Oh. Kanya sa syudad sik. Makapabaylo ka ka? Wala. Wala. Wala mangayo. Inood yun. Muna ang kasagaran sa syudad nga mga bata, mga dependent kaayon unlike sa mga isolation area nga. Ko elementary ko sa una akong papel kay puros kanang bungkag-bungkag ba kanang mga nilangkat na ba kay pabaylo na Pabayloan. Oh. Lahi oy, kuan sila kanang Kugihan man to akong lula akong nanay sa una mga bayabas din. Maana din siya. murag Ga, mawala nanay ang mo bayabas, ginikanan. oh. Ug mawala ang ginikanan sa ila murag yung kastan gid sila alone ba Oh. silang kaugalingon ang mga bata sa bukid. Makastan Oh. gyapon ang nasa. Pero oh, Depende. lagi pero murag mga pasik kay Depende. dili man sila Pag- anad og pagdako. kanang dili sila anad nga manginabuhi nga independent ba nga maghulat ra man gud kana sama tumuli si daddy oy yaya where's daddy oh ana man dayon daw biya sa bukid moingon day ano to si mama oy nday Kabuntag sa ko Oh. tayo. Layo oh kayo gyud. pag abot kuha day na galon oh kuha galon sagom Mulugsong, Oh. mutungas, Dali. mulugsong. Motongas, Mulugsong. Dili mulugsong. Ang bata sila sa Uli. buon, ang oh ang tindahan isa ra kalikang di musugot. ulay lang Wala oy nga subida pag mulugsong. Muna ang Oh, mga tinuod, oy. bata sa Experience. bukid ako na experience ko nakuha na nila nga Mao dili na ako dapat nadakas usik-usikan kinabuhi. ang tubig. oh Oo. Kay layo pag dala sagob. pag silupin pagbalik na anay galon gipasaan amoy Muna dibit-bit makakuan sila mangga nga. oh Ay Muna- sayang kay ang tubig. Wala Kuanon. akong bagtak na ko kayo. oh tino nga saka Ang amo ang kabanan sa una kay malugsong man. ito nga sa pod Kaya nalulit lang Na. siya. Mm. Man ang bagtak nagkuha. Oh, tinunga, saka, tinunga, saka. ano na lagi ano siya nga sitwasyon Gyapon ako reality na kung ginhawa Mulugsong, mutungas. o ginhawa lang sa pagpanarbaho lupigan kung taga syudad na budlay lagi lupigan sila kay praktisado man ang taga bukid Wala yun. may tamnanan gud ang syudad mga balay-balay ra. wala kayo dili Ang kay bukid strength man gud kay. ang ilang kaugalingon dili strength oy pagbuga di kahoy pag kuman magsagog ka pag kuman Naaday ka ana sa oy syudad nga kung ano lang, gasol naman. Gasol. oh Ang dili sa bukid-bukid Dili sila naman batak gasol sa sa oven. bukid. Mm. Sa bukid ay gasol. Gasol bungaso. Gasol bungaso. oh Pero exercise LPG man dito sa kuan good. Oh, lukay palwagas. oy mas makabanding ang pagbagas. mas makakuan ba ya ang ginikanan sa sa bukid. bukid okay mantuman gyud bitaw sa ginikanan dire magod kay nigmata bugod gisik ang ginikanan kay naka-uniforme na oy gang oy ya ikaw ray bahala des mga bata ya kay moadto na ko jud loy oy na mamiss gid nimo ang ilang kuan Dahil nindot po sa bukid, Ay. kay ang ilang haling, dili plastic, dili silopin. Oh, Lukay, sasad. Jod. Dili Lukay, wala gyud Kay kay og maghaling ka og silofin makadaot siya oy. oh, makadaot sa baga. Makadaot sa kuan. mo des kuro nang mga daot nag-utok Niabot naman ang aso sa utok. mo siguro na no kay kanang daob-daoban lagi Ang madaob ras bukid dahon ra gyud. Madaob. Wala gi plastic. then makakuan pug nature oy kay kami sa una o kang mama man laba mi suba oh mo nang master ko Pero mo ang langoy suba lang no naali limatok no. wala oy Wala man sa suba una. gani nga kanunay flow wala man Atong gamay pa ko Pait-pait lang. naasa sa Isidro ba gidukuyog ko sa kumaestra niya. O pang ako iyang mama, iyang sagday kuyog ta suba Wala day man mali to, ma. Manguan Wala ka man, nang G. malaba di. Kuyog sag ko nadugay na Karon amay gidibilog biya nila ang ana suba sa kung dito. kuan di ako gianaanog kanang Oh. tubig ba o kanang sabon. Kanang sabon. Tala na. Then ning kuan ba? gidibilog gani nila ang suba dito sa Pangutana ba? Kulumbugan sir Ngano ko pang kuno ng gagmang isda. Anha na sa daplin maglangoy-langoy. Mahadok malumos. Taglaw. Mahadok malumos. Dili ang kuan mahadlok sila nga kanon sa dagkong isda pod. Manang diha sila sa mabaw. basig nga Dili naginot gid nila. Dili. naginot gyud sila mumuho sa kanon Niliniture gina sa kalang sa isda nga. Naman as like kanang teritoryo pod. Ang kanin napita teritoryo nis mga Bolinao. Kan napita teritoryo nis mga Pating ana. Yang Di tanan laging gagmay nga naa nas Anong daplin gagmay kay ba nga mahadlok mo? na sila Ana, kanon sa mga dito dagko sa manggod. isda. Oh. dili lagi mahadok Ilam. malumos. Mga una.
Okay. Okay, mga unsa ta, mga ka-birds, mga Mamahaw sisters, ta. mga brad. Naay vitamin sa mata. Oh, sasad. Try. Man. Ay, kami. Aron maluwas. Usog man lagi mo man langoy. Iya kabang di ay ko. Ha? Ha? Kabang di ay ko. Kamang mo din. Nagputik pa kan short eh. Nagputi pa ka. Nagputi ka, dahil nagpula ko. Nagputi o nagpula. Hala par, lagi mo.